Nawo eh. Eh, sugos uwan. Gaya man aning imsay, uy. Uy, Mars. Kaya man ni mo, uy. Ganyan na kay ko diri. Uy, mingaw man kay ilahang balay. Wala, Jisa. Wala, mingaw. Basta mingaw, Mars. Ganina ra jud ko na. Minaw ko, wa jud ko'y nadunggan tao. Naa ra guro na silang food, uy. Basig. Pabuka ni iri Jisa. Basig nasa sud ba nag pa siyang bana. Amo lagi, basta Uwan ba ya? nga po sila. Tinguan na baron. Atong ayuhon ba do? Kus ka imong tingog, basig ako madunggi imong tingog nga. Awa pa sa kunikuan. Ganun Ang pa. tara, Kunin mo. Atong dukukon. Buko na ko ng ilahang. Sira. Ah, sige. Kaya na sa sud. Karon kay na. Nagdugo lang si Pards. Agad basta tanong sus. Pwede sa kang dugaya, giingnan ka nga pagdali. Di pa huwa-tuwa sa tanim mo dito kay baka uwan kayo. Hinay pang sagatugan niya karon kusog mang maayo. Mingaw man ila, Mars. Ay, babaw na biya ka ba sa ting-uwan niya bagong kasal kami sa siya. Amo, murag Agi man na nimo sad. Pero kinahanglan yung tuktuko na to, Mars, kay kumusta buhi pa ba ka na tong amiga din ha? Kung atong tuktukon, muga ko na ibot. Ada ha, suwaya na to, Ikay suwaya. tuktuk. Ayo! Mars! Mars, Gisa! Ayo! Ayaw na lang lagi kay wala ninyo. Tingog na, Mars! Kinsa na? Aw, na si Gisa? Ah, Nara. Mars! Ah, Mars! Ah, Mars! Ali, Mars! Kay may duaw, intaw mi nimo, Mars, kay bago biya mo kasal. Mingaw minimo taon kay wala mo kay gawas-gawas sa inyong payag. Sukad pagkasal nimo. Ay, may ngodto din na. Ah, Sir. Hala. Uy, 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 nasakit ni si Gisa? Ah, wala ay, wala na yung sakit ay. Kapoy ra ko, Mars. Kapoy. Sa ani mi ka? Bisa? Dili. Kapoy, kapoy ra, Mars. Kapoy ra, kapoy ra. Ano na mo si Ay, alis sa dili, Mars, kay magchika ta, Mars, kay bago biya kang kasal, Mars. Ah, sige. Ano ka meron? Kaulo bag sakit nila. Ay, si Maria Labo. Sige, oy. Mo Maria na Ima. kataw kang Maria Labo, Mars. Aw, Mars. Kanang kupi ba? Alis sa dili kay naglingkod ta ba kay magchika ta. Sige na, sige. Kakaon na ni daw. Ah, kana, gipakaon na nako taga oras. Stress ra ni Mars. Stress. Mo na stress man kang bago kasal na stress. Saya ari lang ko mo ana ko da, ari lang ko dire ay. Ah, sige. Sige, pagchika lang ni ha. Ay, Mars, kumusta man ang tao ka, Mars? Uy, kumusta mo bagong kasal lingkod sa Mars? Dali, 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 Mars. Ay, nasa ay umay. Ano ka, Mars? Nakay hubag imong lubot. Nakay hubag. Wala eh, kanang Ano mo ka? Dili ako mo dili. Mars, dili ah. paslakan. Paslakan mo. Unsa man sa ka, Mars? Uy, wala din bangag imong atubangan, giapil mo dyan imong lubot. Grabe Nga naman na akong bana, Mars, kanang mas makakitag bangag apilan ni paslak. May gani akong ilong, Mars, kay taloy-toy ni. Di pa wala, apil po nagpaslak. Ano, Mars? Uy, nya, mo din nang lagom kay ka, Mars. Nya, okay ra ka, Mars. Oo, okay na na. Hinay lang, Kay hinay laban. lang. Takilid. Hinay lang ba? Hinay lang lingkod. Ang pikas nimong lubot ibabitay. Ang pikas ipalingkod. Ko sa bukas anong iro nimo Diyos. Oy, Mars. sa bukas imong iro. Duo, minimo diri kay wala naman ka na mo nakita ni sa kasimana nya. Porte naman hinuon imbes kay mo blooming ka kay sigihan kag kakuan. Porte naman nang laguma si mong naong. Bisa. Mura ka bantay ka ng ungo nga may tugtog. Hindi niyo ako ito ma. Ay, lang saba ako alam na. Wa may tun ganay, Mars. Ako ana, Mars. Ay, kanang grabe kay baga turjik ba? Turjik. Turjik. Sukad pagkasal? Mao lagi ni. Pagkaroon ka daw. Bisa, mura na. Kay kay kalawasan ng Ang iba na mura naman naglimatok. Di man kalong alaw, di hutgog suksok na unsa. Mao lagi, Mars. Ay, kinahanglan sa usa ka adlaw ka. Napo. Uy, Gisa. mo ko ni mo, Mars. Ay, Gisa, di ka abtag buwan. Tigbang. Nya samot na karon gawan-uwan ra ba na. Ay, Wa may pangwayay. Ay, ang gusto gani kanon kay 20. Di mo ko taon Mars, sukol ka anak, Mars. Sa, Ikaw mo ganahan mo 20 rounds. Ay, dili sad ko anak, Mars. Ay, Sa. makuyawan sad ka anak. mura na magamay kapag na ang lima Gisa. Ato na ba nos 20 Gisa na unsa. Oh, nawa ang ito eh. Tungkol sa kapaglugnaw ka. Katulad ko na po. Wa oy. Che. Maho guro ka rin ha mo nang sige na kung payot mo. Ano man ni anak ka anak ko Gisa na kaluoy. Sakit lagi kay kagalawasan lagi, Mars. Lab. Love! Dali na lab. Sugod na. Ay, ang nga naman, love! Magsugod na tayo noon sa tusok kay uwan no. Wala ning balik na gabuhi si Junior. Manood ko daan ko. Dali na ay. Mars, Paulian na na sila. Mars, tabangin ko ninyo, Mars. ay, di na unsa na ang katabang nimo, Mars? Uy, Kanang love! Kadugay. Po. Love, pwede ka na. Mare, panguli lang sa mo. Love! Nabuhi naman sa Junior lab no. Mars, ayaw na sa taon na. Ay, sa mukuli, Mars, mga Mars. Ay, kanang love. Ano? Tara una, buhi na sa Junior. Love. Love. Pwede. Kada ay sa taon pala ba ni imong Wala man na pala ni. First, uy. Ang paway man may panagsa. Napa man to ay gabiin, pay hapon. Kaya umaga lahi sa to, lahi karon, lahi hapon, lahi Love, gabi. kapuya na bitaw. Love, pwede sila nang pud Ay, Mars. ayaw sa taon ana Gisa. gisa, uy. Ubalibad din na ang butanga day. Bahala tuluha ko diha. Ug maong gay na. Okay ra. Mao na ko sa imong Pero love, dili para pwede na pala mo. Kapuya na bitaw. Love, sige na. Okay ra ko, musugot lang sila kay total mo. Mabasa ra man yung duhag mawanan. Manuoy mo na po, Mars. Okay ra kay first. Yan lang sa ka. Ah, ayaw ni Mars. Dili ra jud kaya ni Mars. Dili ra first, okay ra gid. Kaya lang una.